What's up guys? For this video is mag-spray na po tayo sa itong kalabasa o ka na malata yun para insecticide para sa ito ang kalabasa nga perting daghana o ka na insekto nga ngutkot sa dahon sa kalabasa guys. So ganun guys, diyan akong tangke sa spray. Ganun guys, is magkuha kog tubig akong butang diri sa kuang spray guys. Guys, butang na itong tubig ito ang tangke. Di mas di puta guys na kaya rong di kayo ito makalanghap sa bawa sa medisina guys. Bawa guys ha. Guys na mag-gloves ta, importa mo kuhan sa atong medisina guys. Perti ka balingunan itong gloves guys. Kailangan po na ito damay nga plastic. So guys, hangton. Kuha ito bigit guys. Kanda ni guys, pila ka takob lay. Pila ka takob para tayo butang guys no. Pero tingka isag baho guys. Ito ka isag sa baho guys. Isog kayo ang baho guys na. Buwan na lang yung kape guys. Balik. Siyempre guys, magbutas ta. May butas guys. Taktak na to guys, yun na yung hipan. Kuwan nun guys. Okay. Spray na to guys. Let's go guys, let's go. Ito pagkabaho sa medisina guys. Gana guys, let's go.
Okay guys no, nahuman na tag-spray sa ato ang kubasa o ganang insecticide guys no. Ganyan ito guys. Thank you guys, bye bye.